Lakip sa napiktuhan sa dakong sunog nga migo kagahapon sa Kamputhaw, mao ang Muslim community sa bangaong barangay. Nahawasan sila nga ang ilang moske wa malakip pagkaudaw sa maong sunog. Si Nico Serino sa report. Sa tunga-tungang bahin sa Purok 3, Upper Kamputhaw, dapit sa sapa, nahimutang ang komunidad sa mga kaigsuunang Muslim. Muabot sa 50 ka pamilya ang naapektuhan sa dakong sunog kagahapon, kundiin na nga ugdaw ang ilang mga Pinoyanan. Bisan sa miigong trahedya, nahuwasan sila nga wa kaayo maapektuhi ang ilang moske. Gipaningkamutan gyud nila nga masiguro nga maluwas kini. Kaming mga Muslim kung dunay mahitabo ang first nga isib namo ang mga moske namo. Ang nahitabo aning moske namo nung kaning pagkasunugan ni amo ni kaniya mo gitabang kay gisip tinamo ang moske namo kay ang lugar nga mawa among moske mao nay palatanda na nawa among pagka ang place namin nga mga Muslim. Nakan-an ang ibabaw nga bahin sa ilang moske ang lugar nga alampuanan sa mga babay. Ang ubos nga parte wala maunsa, gawas lang sa gamay nga napahak sa kisame. Gikalipay nila nga gidungog ang ilang pag-ampo. Kaluyan pagid sa Allah. Wala mahurot. Ang amo ang maskit. Tungod na sa pagampo na muna permente, gisip ang moske. Napa may chance na murag kaning pagsunog sa mo other murag kanang pukawon ka ba? Ang uban di mo simba para makasimba sila. Ang Muslim community dinhi sa Kamputhaw ang giingo nga labing una dinhi sa Sugbo ug sa Kabisayan. 1978 napabarog ang ilang moske dinhi nga mao say labing una dinhi sa Sugbo. Subay niini ang syudad sa Sugbo dunay hangyo sa mga muhatag og hinabang nga pagkaon sa mga nasunugan. Huna-hunaon usab ang Muslim community nga manginahanglan og halal food. Dapat sensitive ta nga hopefully halal gyud ang ma-donate pod kung naay mga canned goods. Gikaistorya na sab sa taga-Diwop ang opisyales sa Muslim community aron mapahibaw sa plano kabahin sa reblocking. Nico Sereno, Balitang Bisdak.